Hi guys, we're here na sa bukid. Tapos na ako gipamalit ari guys, oh. Na ako gipamalit. Bukid na punta guys. Okay na, Kling. Nara guys, si Auntie Inday, si Utik, si Mimi, si Mama naglaba. Tapos ang Chinese chicken, baji og laki gihatag ni Madam Tuchi. Yara guys, amo nang gidala diri sa bukid. Naa pod koy Chinese chicken. Tapos guys, ang pato di ara. Di ara mga pato, ang bibi. Pato og bibi. Wa man siguro ninyo ni pakan ang pato ah. Yan na ang dumaga nga manok duha ka buok oh. Dagko na guys. Ang piso sa una dagko na oh, dagko na. Si Mr. Gingayan vlog. Hi guys. Duty na po na si Mr. Gingayan Construction. MJ. Nanyo to na mo ta? Mana? Sa daan. Karni beach na day. Ay, beach. Dili nagpabunyag manang-manang. Bring house. Guys, si Lula. Hala, si Lula. Amin ko Lula. Gimingaw di ay ka Lula. Nah, sudah kay dugo. December naman karon. December na. Oo. Nalagi. Sa 4. Pizza 4 na ta karon. Wadi ka naguban pag panagbo sa kuan bunyag. Wala. Adiri ra ka. Dala ko nilaga. Nya, kumusta man imo katre to kwarto? Abo. Ah. Kaganiha guys, naghapit ko kaganiha sa merkado. Tapos nagpalit kog asukar. Tapos gatas ni Lula. Kaning isa gatas po ni Mama. Kani gatas ni Lula. Para kang Lula ni guys. Kaning isa kang Mama po ni. Dira Lula. Gatas. Gatas ni Lula. Dira la. Asukar. Oh. Ang asukar. Tapos na ay pan. Ang torta ni Lola. Dara Lola, imuha torta ni Lola. Tulo na ka buok. Dalingot. Si Ingot guys. Kuha. Oh. Mi ali mi. Agpas mi. May kukma. Oh, di ara. Queenie. Cici. Di pa. Awa si kuan. Iglot. Si Binto yung silingling. Kasi lahawa nagpangas. Ang gipadala ni Madam Tochi guys, Chinese chicken, ako tong buhion, bajito og laki. Tapos naay pansit canton gipadala. Tapos di ay pumilo. Ang kaning pumilo daghan niya. Akong gihatagan ng konduktor, tapos among silingan pud nga nakita mi dito sa Balingwan. Pagkanaog ako pud gihatagan. Nagpalit ko gripolyo daw buwad og karni na gamay isagol sa pansit canton. Nagpalit po kog bugas, 5 ka kilo. Ang Christmas light nga akong napalit ni Agi, wala na akong nataod. Akong itaod sa akong Christmas tree, guys. Dili turta ang nahatag ni Lula, guys. Yatot na. Nagkauna na sad si Lula. Okay, wala. Paano may mo? Buot gi ka Sherwin. Kani si Sherwin lagi no, mongguloid po ni usahay ba. Nagutom ko. Kahibaw siya nga kuan, gikauna po niya. Kumana sila paniod to, guys. Tapos ang ilang sudan, BH. Napa siguro yung BH guys. Kaning akong gipalit. Unya na lang siguro ni sa hapon. Sudan sa panihapon. Iglot! Ali na! Tawgon kay isa magduol dayon. Kay para palit ito kwil baligis kaw. Dayon ice dayon kay langka kang paminaw. Daw basig isa ka tuig na po ka makauli ha. Iglot! Nagkatawa si Lula guys pag ingon ako isa ka tuig mag-uli kay arang dugaya makauli kung suguon dito sentro. Karon guys, nakita ba ninyo ang naa sa akong likod?
Kana siya, nag-abot na siya na package dinhi. Ang nagpadala dani, maog hapon. Si Ate Trining, Ate Glena, Ate Dairit, Kuya Ilde, and si Maha. Sila ang nagpadala pod ani na package, guys. Upat ka package ni ang nag-abot. Giuban man lagi ko ni Madam dito sa Siargao, maunang sila ra ang nag-receive dani. Unya guys, kanina package ako po ning dalhon dito sa ubos. Kay dito ra na ko ni siya i-open. Para ang mga pangregalo pod nila, dili nila makita. Para excited pod sila sa ilahang mga regalo. Daghan kayong salamat, Ate Trining, Ate Glena, Ate Dairit, Kuya Ilde, and especially to Maha. Sa inyong regalo para sa ako balikbayan box. Imagine, upat ka balikbayan box. Karon guys, maniud to ko kay wapakunan yun to. Sherwin, di daw siya mukaon. Sila, nahuman naman sila paniud to. So, maniud to ko. Ang kani akong gipalit na kuan, karning gamay, tapos pansit kanton, unya na lang niya, namo lutoon sa gabi para na ay sudan po unya sa gabi. Tapos si Lula. Lula, nagkaon na ka, Lula? Ha? Ano? Humana ka kaon? Humana daw kaon si Lula. Akong sudan guys, bring house. Ya, tambok na yung nabiling, gipapili ng unod. Tapos na ibuwad oh. A few moments later. Ato ning gamayan, Lula. Ha? Ato ning gamayan. Ay, dako ra kayo. Anak la. Atong ayom-ayom mo ni guys kay saon man nga naputol man natong kuan. Oh, di ba? Pang butang rilo na ang kuan di ba to? Sa paha kay ato sang i-arrange ha. Sibuk kay matos akoy giahak mga tuslok ang nanay bayot, nanay buta, nanay pungkol. O sige. Tos ibutang. Dali paspasi. Agpas. Kani guys, ikaduha na ning Christmas light. Ikaduha na ning Christmas light guys kay ni Agi naputol, gikit-kit ko na sa iring, ambot o gikit-kit ba sa iring o giputol jud para magsigana ni atong Christmas light, Lula, para nindot tanahon. Oh, kilo-kilo man. Oh, kinlaw-kinlaw dahil Lula ha. Kaya nga no, magpalit agwan Lula, gasto na kayo Lula. Oo. May mani kay balag pagkahuman ilabay lang. Dara lang, human na. Dara guys, nahuman na. Naayum-ayuman ra guys. Dara guys, nagsiga na Lula. Oh, siya ka na. Oh, nagkinlaw-kinlaw na Lula no. Oh. Ayan guys. Kinlaw-kinlaw na Lula no. Oh, di ba? Oh, naayom-ayom ra guys. Kaysa kung imong ilabay, Ha? anugon man pud Lula kung ilabay Lula, may nang atong ayom-ayomon. Ayun, okay. Oh, nagsiga na guys. Ang ganda na kayo, Pasko naman. Oh, Pasko naman. Kinlaw-kinlaw na pud atong balay Lula. Eto guys. Tapos na ako pag kuri-kuri sa akong Christmas tree. Karon moadto ko sa garden.
sa akong garden niya ug unsa nay nahitabo. Unsa nay update sa garden. Basig nangamatay na. Nangamatay na. Wala na tayong mautan. Wala na tayong mautan guys pag nangamatay na. Hala. Ang alugbati namatay jud ang uban. Pila ra kabuk nabuhi, 3 ra ka lugas ang nabuhi. Tapos ang kamuti tops, naghambog na ang kamuti tops. Tanawa, hambog ang kamuti top. Atong tanglad, 5 ka punuan ang nabuhi. Ang okra naa na poy maudlot dani isa duha. Naa na poy bunga sa kuan okra. Ang batong moy gikudjurot ang batong. Mao na siya ang atong tanglad. Nabuhi na atong tanglad. 5 ka punuan. Tapos ang diri kamuti tops. Di ara ang kamuti tops guys, hambog-hambog na pod siya. Pwede na ni siya mautanan. O kung wala ta nagtanom dani, wala tay mautan, di ba? Oh. Tapos ang okra, hala na daghan okra. Ang sitaw, mao ni siya ang nahitabo sa sitaw. Pila ra ka buk ang na kuan buhi. Ayun guys, 5 ra ka punuan. Tapos ang diri, napauntay bakanti dani gitanuman unta ni nila no. Hay nakuday, Diyos ko day, Diyos ko day. Di ara. Okra makuha na siya guys, o di ba? O di pa gyud unay daghan bunga sa okra. Nangahulog ang mga panty. Charot. Nauga naman. O mga pag-umangkon may Ginoo ko, magbinuutan baka ni sa ilang pagkababay. Sa bakay dagan sa panahon dani nila. Di ba ka ni maawat na ako nga mahimong bayot? Charot. Nauga na natanan, wala pa. Eto, pauli na ta. Humanatag tanaw sa atong garden. Charot. So karon, ang mga kapakuhan atong tingnan. Gisagbutan na pud ang mga pako. Ayun. Marami ng sagbot. Ayan guys, ang mga pako. Ayan. Walang masyadong pako ngayon guys. Ayan, gisagbutan na pud ang mga kapakuhan. Walay pako guys. Walay pako na makuha. Buntis na daw yan ang baboy guys. Iwan ko lang kung buntis ba yan. A few moments later. Karon guys, mukat-kat ko sa butong. Kay gusto ko mo inom sa tubig sa butong. Makakuha baka ko guys no? Oh my God, mukat-kat ko. Ang mga bata. Hala, mga bata guys. Karon, na ako'y dala na sundang. Kaning sundang mo'y akong sugkit-sugkit dadtong butong akong kuhaon. Akong ipakita sa inyo ang akong katkatan. Kung makakatkat ko guys, kung makakuha ko sa butong. O diba? Charmos ginamos. Mauna siya ang punuan sa lubi. Akong katkaton. Katkaton ako na siya hangto dito sa taas. Hala Ginoo ko. Agoy Ginoo ko pagkahabog man di. Ay, Diyos ko day. Naunsa ang mga bata. Di ara guys, mukat-kat ako sa butong. Ang mga bata, ali na ni, unsay mong pangan? Unsay mong pangan? Unsay mong pangan? Unsay mong ngalan? Unsay mong ngalan? Yan. Kinsa man ka anak? Karon guys, mukat-kat ako sa butong. May tag makakuha ko para makainom ko sa tubig sa butong. Charot. Diara guys, mukat-kat na ko guys. Ayog saba.
Diara guys! Magkat-kat na ta sa butong! Sa butong! Kat-kat na ta sa butong! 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 Aha kay butong dani guys! Diara guys! Magkat-kat na tayo sa butong! Diara guys! Ali mo dani! Ali! Ali! Agpas! Doon mo na ay sulong guys! Ali mo! Malurus man ang medyas eh. Malurus ang medyas. Lah. Bubuon sa nila akong medyas. Ala. Hawa kidanlog kaayo. Tagal mag-insang tanang rubi. Ayaw sa baay. Okay. Isa ko. May isa. Ala. Mandi, di. Ayaw kay maka. Tagang. Udah na ra. Tagang. Mabay butong dani. Lapit na. Sintaga. Ano sakat naman? Bayatan na. Bayatan mo. Tagay mo. Tagay mo. Yep. Very slow. Uh-oh. Tagay. Tagay. Tagay sila. Tagay. Tagay sila. Pin! Baka kayo uh-oh. Rick? Dandog kaayo. Away masuko na, Che. Ha? Ikaw naman ang amot ko ka. Wala si Sherwin, di ka balong saka. Hey. Nakakuha? Nakakuha na yan? Isa man. Paangot. Asa? Pagi ka. Asa? Ay. Kuya. Ayaw mo, Lola. Justin. Ha? Ayaw mo, Lola. Maningan. Ha? Asa? Ano ba? Maningan. Nani? Umana. Aligi. Pero guys. Ay! Koy, hulog pagid. Mas. Grabe. Grabe. Pagulong madala. Ano kayo, Justin? Namoy ko yung akong dani oh. Parang bulingan ako guys oh. Isip ko mahimong kawatan kay sabak ayo. Nakakuha ko isa guys. Ano nawalay mong bigas? Karon among kaunon tabangan namo sa mga bata. Kuha ko tsara ngut kaw. Oo. Kaw. Kuha. Hawa ngut kay masamad ka. Biskut ka hawa diha. Ali mo dali mo. Ay! Ginuko ka kaya guys oh. Kapit na naman. Yes, right? Dara. Si ingot dihan gikuan ko anan ingot. Dara guys. Gamay. Dara guys. Inom tag tubig sa butong. Ha? Dati Richie Ikaw na pod ali. Ali agpas.
Agpas kitambal man ni ah. Dani ra. Dani ra kay masamad ka. Sundang. Dira. Sige. Ito guys, nag-inom po ang bata. O ali, ikaw na po agpas. Agpas. Inom. Dani mo sa likod okay. Kaon din ka sa butong. Pero makakuha mo sa Oh. picture. Karoon na mo sa kwan. Oh, sige. Daniel. Oh, kana inom. Daniel Pinintos. Oh. Oh, Dani dayon mo Dani kay agkaon ta karon. Oh, ali na pod. Oh, ikaw na pod. Ayun, gamay na lang niya. Kay. Gamay na gitu. Tara, guys, nag-inom na sila sa tubig sa butong. Gamay na lang atiritse. Sige lang. Oh, ali gi. Tara, si Ugi na pod, guys. Inom na pod si Ugi. Okay. Ha. Napay sobra. At inomon. Jayungot. Ato na ning buakon. Kay para mangaon na pod mi sa butong. Inawag ka na atiritse. Ha? Inawag ka na kaon talubog. Kaon, tilaw kay vlog ka mo diha. Oh. Tilaw. Insakto naman sa desya, oh. Atiritse oh. Nangawat mi, butong. Apil si. Dito mo pa kaon kay vlog. Ako ni aha. Ako ni aha. Kani inyo ni aha. Pangay ka? Oh, sige. Nahorot naman. Hindi sa bunda. Oh, kang kuan kisay pangani mo. Ah, lingling. Oh, di ara. Yin. Ah, yin di ay. O sige, kaon sa butong. Di apa. Kaon sa butong. Oh, kana kaon. Ikaw ye kaon kaye? Di ko. Dili si ay kaon sa butong. Okay. Kaon sa butong. Oh. Ako ni kuan ha, pag mahurot inyo ha. Dugang din mo dani ha. Tagsa mo dani. Dara. Oh. Tagsa din mo dana ha. Kuha din tabaya Di ara guys. Kaon tag butong. Lami dili. Basig kaon yan no. Kita siyan sa yung mama. Gabro di yung mama yan dah. Lamok. La lamok. La lamok. La lamok. Kanta sa sundalo. La lamok. Lamok. Dugang pa mo? Tingot dah. Dugang pa kuno. Ang sundalo nga. Sa lamok. Ako na ni aha. Dara guys. Oh, di ba? Arang singutan ako nakainom kog tubig sa butong. Human na may pangaon sa butong sa mga bata. A few moments later. Giluto na ang karne tapos repolyo. Ay hadayon lunod ang pansit canton. Mao ni ang pansit canton nga gihatag ni Madam Tutsi, gipadala sa amo. Karon guys, manihapon mi. Tapos sa among sudan, lami among sudan. Pansit canton nga gisagulan sa karne dayon repolyo. Si Lula guys, nagkaon na si Lula. Di ara ang among pansit canton. Ang charap-charap. Naay bulad pero ugma na to ang among bulad sa pamahaw. Kay para naapoy sudan sa pamahaw. Tapos naay sobra sa bringhouse, wa mahurot. Tapos kaganihan nagpaluto kog bulad pod akong gikuan sudan. Si Mimi. Ahay ko na si Mimi. Si Queenie. Mura na ni si Queenie og wakwak oh. Nagniwang og maayo. Tapos si Chichi. Si Mimi, si Riluna og si Utik. Si Lula. Nahuman na ka, Lula? Tanaw ka sa amo, kaon. Oh.
Tanaw si Lula guys, magkaon mi. Ang artista, nag-uyab-uyab na ka, Alshel? Pagtarong lang. Tapos guys, ang mga package ni Ate Trining. Di ara ang upat ka package guys. Ako na siya dalon. Ako na siya dalhon og mapuhon. Kay dito ra na ako na sa boarding house. Ablihan. Sige, pre na, relo na. Bless us all our this day, which we are about to receive. Amen. Da si Mimi, oh si Mimi, tanaw si Mimi. Ano na ba? Go! Paduli Mimi, paduli Mimi. Nasa puli na kung Kana digi dagpaulahi. Oh, Ay ba? kana bata. Dili pa arti-arti og Agad na ka? kuan. Pag-uban ko dyan, yata na payong, diyan ako. Ito sa waiting seat. Mawa na to. Dito. Ako sa agad kubayong. Oh, gara to alam. Sana si Sherwin. Pag makainom na, di man nagkaon. Nara, serving spoon. Mi, kaon mi.